Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong gabii kanatong tanan, no? Karon diay atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon ug sa dili pa, ako basahon ning pipila nga nag-comment: si James Vero. "Idol, salamat na ana jud ang sumpay sa dramang Perla sa Bukid. Kanina po akong sundon, drama, thank you sa pag-upload para anak mo maminaw, ugma na po'y kilaing kalingawan." O kang Rocky Vlog, salamat kayo sa pagpaminaw, no? Rocky Vlog. Bueno, nia ang sumpay ning sugilanon, Perlas sa Bukid, Part 17. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon, Perlas sa Bukid. Og dili ko taga dinhi sa inyong kalibutan. Gikan ko sa mong kalibutan. Og gisuyop mi dinhi sa inyong kalibutan. Oh. Uy. Ang imong bukton. May kolor na ang imong bukton. Nakabati ka sa akong gipanulti, no? Mahal nga Reyna. Timan-in akong pangad. Ako si Nikay. Oh. Ah, milihok ang iyang kamot. Puti! Puti, nakabati siya na ako. Mahal nga Reyna. Ni ako, aron tabangan ka nga makamata. Perlas, pamata ang Reyna. Oh. May kolor na ang tibuok lawas sa Reyna. Pero, uwa pa man si mulihok og maayo. Nga naman ka ni? Dili ka siya madutlan sa gahom sa perlas. Oh, wa gid gihapon siya mulihok. May laing paagi pa tingali. May laing paagi pa tingali nga mulihok siya. Pero, unsa man ka? Ilmo, ilmo, ha? Antusan na imong paso. Gitambala na bitaw ka ni Madam Bakukang. Tabala lagi pero sakit pa man. Aw, Tabangi ko, ay. sakit na kayo. Ay, ay. Sakit gyud na, kay napaso man ka. Ah, halala. Sakit, ay. Hala, nasunog ba na apil ang imong naong, ilmo? Ah, ah? Ala, wa na, wa Ay, na. imo di ay. Wa nang imong kagwapo. Ay, ay. Sakit, ay. Di ni mahimo, di ni mahimo. Di ko masugot nga di lang ko gwapo. Ay, unya, ay, paunsam na nimo. Nga nangunot naman na imong naong, ha? Nangito man na tungod sa pagkasunog ka na. Dili, sinikay. Magbayad sinikay sa iyang gibuhat ako. Ah, magbayad ka. Ah, ah, uy. Kana! Ay, ay, ay. Kinahanglan kayugtan mo katong Nikay. Ah, Ipagawas ang imong kasuko sa akong kaaway. eh, eh, kinahanglan magkabawas ko niya. Tabangi ko, Madam Bakukang. Uy, pagpakaayo una, uy. Una pangante og panimaos. Ay, tata! Tata! Ayaw tao kong biyae daw. Pasili! Ay, panuway ning apo ha. Panuway ka nga po ha ka! Ay, lagi kong tawag ang panuway lulang sa sundaon ako. Daon ko taon. Nagunsa man ka dyan, bintana. Nagdanaw sa palibot sa palasyo. Eh, lasa. Bantay ka. Dali, ko, dali, dol, dol, dol. Gano lagi ka, oy! Sabi na imong gilantaw. Ang ubos ko, tanawa, Eh, mura na taghari din nino. Hoy, Unsa ka ang mahari ko nining kalibutanan nula? Hoy, sa pada, oy, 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 kataas ba yung ambisyon sa akong apo nga gwapohon? Gwapohon. Gwapo mo ginalula. Ina lang, gwapo, jud. Gwapo, jud kayo, jud ko, jud. Eh, Ha? no? Naunsam ka, lula? Puro gag, di na ko lula, uy. Oh. Sam ka, eh. Kay nga no, gwapo gyud ay kay ka nga, dili man. Ah, nalimot ka, lula? Leading man ko. Ha? Gwapo, gid ko. Ay, dako-dako ani imong tingog. Sama niya, oy. Kadaghang leading man nga dili gwapo, ah. Kita mo ko, no? Ay, King Kong, be. Oh, leading man. Hiling man to. O, nya, gwapo siya. Mahita mo Lola, himuon ta nimo unggoy. O, buday. Bantay ka lang nako kung mahimo kong hari, Lola. Hari Himuon ko sa tigag. taon. Kanang himuon sa tigag kanang. Hilam na ay nalaglaw siya. Kay mo ko ni mong alalay ang naron. Iya pagpangambisyon kay dili na mahitaba. Oh, Oy, oy, oy. Saan Unsa sa man ron? trumpreta? Unsa Sa sa buka ning trumpreta eh. Tanong ang litok Unsa ka. na eh? Trumpeta. Trumpeta ka nga. Tinang labo. Oh. Ninduton. Litok, oy. Nganong gipatingon mo sa ron? Ah, oy, oy. Ay, ala, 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 ano man ang mga sundao to, na sundao, Ah, oy. naganay man Mura lagi sila na sila. gugtan ng mga sundao, Lola. Ano, Lola? Atong balikon sini kay. Oo. O sa makibuti pasabot sa trumpeta nga gipatingog. Ikay, Oo. ayaw biyahe agmay. Ay, siya kutob sa imong may. Mahal nga hari. Ngano gipatingog man ang trumpeta? Og ngano murag nabalaka man ka? Nagpasabot ang tingog sa trumpita ug gubat. Unsa? May umaabot nga gubat, mahal nga hari? Oo, ikay. Adunay umaabot nga gubat. Ug mao ka na ang angay tang pangandaman. Kinahanglang masira kining maong pultahan. Ug ayaw gyud kinig abli. Bisag unsay mahitabo. Gubat? May gubat nga umaabot? Kinsa man ang kaaway sa hari? Ay, ay, Pagdali niya, Lola. Hinahinaya ka Kana na makita na to sini kay. Di pa sa gubat ani. Pero nga, no, gubat ba, asig panagka, diha. Ano lagi ka nang nitingog man ang trumpeta o sa mga? Sundalo! Oh. Oy, Asa ka pa? Ah, mahal nga hari. Usa man rong trumpet. Adunay dakong gubat nga mahitabo. Ha? Mao ka na ang buot ipasabot sa tingog sa trumpita. Busa ikaw, kinahanglan ka sa panggubatan. Ah, uy, mahal nga hari. Ani lang ko sa palasyo, mahal nga hari. Kay gwardyam ko din eh. Limot ka? Nagkinahanglan ko og manggugubat karon. Busa lakaw na. Ha! Pasulong ninyo sa gubat ang akong apa? Uy, mahala, mamatay na dito, mahal nga rin. Usa siya ka sundalo. Kung nanumpa siya nga andam siyang mamatay alang sa Uy, Ginoo. nanumpa ka to? Sunod ka nako, sundalo. Pangandam ka mong talan alang sa gubat. Uy, to, to! Nung sa man ka nanumpa ka, magpakamatay ka? To, gitan ni Lola. Patay Ayos ka ala. to. Ayos ala, nalibog pa ko. Nalibog Sabi ay ko. libog-libog diha. Nung nanumpa diha ka, ayog adto gubat to, ha? Ayog adto. Kay masamad man gani ka kung mangguna ka na. Na, di ba, Wait. nalimot ka nga, maunay man gani kas matilyo ang imong kamot kung mamanday ka. Unya, unsa pa ka ng gubat, ha? Naunsam ka, Lola. Eh. Kubaan sa dani mo. Lakaw, tago dito ka. Tago dito ka. Uy, ay. Atos gubat. Lola, Tago! leading man ko. Dapat diha! Anong tago mo sa gubat? Sam ka, narididig man tago sa gubat! Aw, ikaw na na! Dili na, tago na to. Pero Lola, murag, uwaw kay paminaw nga leading man, niya mo tago sa gubat. Wah, murag tagbayo ta na. Madtog ko, Lola! Pero, manamilit una kong nikay. Unsa! Nabati ba ninyo ang akong nabati? Oh. Ay, oh. Oh, madam ako ka. Klaro na kayo ang ago ni Ilmo nga gisakitan. Dili! Ang trumpeta! Gipatingog ang trumpeta sa gubat! Ah, uy, gubat. Uy, doon na sa may gubat din eh, madam. Oh! Dinhi ka lang! Bantayi ka na si Elmo! Pero ayaw gid ka mo pagsulti sa atong mga kalihukan dinhi nakasabot! Oh, ganahan sa kang mo traidor sa hari, madam Bakukang. Ayaw na pangutana kung dili ka gustong nukaon! Ah, uy, uy, uy. Ah, sige, madam. Ah, hindi na lang ko mangutana. Mauna ni ang akong gipaabot! Uy, kalain rin ng madam Bakukang. Ganahan man siya og gubat. Kinsa man kang kaaway sa hari? Nga may gubat man nga mahitabo. Oh, niya isang dawang nakasuod. Sundaw, nahibaw ka ba kung unsa ka ng gubat nga giingon sa hari? Nikay, panahon na karon sa pagpanamilit. Ha? Nakaila ka nako? O, Nikay, musog na ako sa pagkubatan. Ug panahon na manamilit ako kanimo. Toto? Ikaw na? Ako bitaw ni Nikay. Uy, nagsuroy pa lagi ka na sapot sa sundaw. Kay sundahon ako! Unya, may gubat mang mahitabo. Unya, kini kay leading man lagi taon ta. Di kita makabalibas gubat. Huy, gusto ka mamatay to? Ah. Aw, hinuon sad naman si leading man nga mamatay hinuon. Ako sa kadiya di kay eh. Ay, tungkol kong luha day. Babaw ni ako panghinaot nga makabalik ako dinhi nga buhi. Unsa? Sige na, Nikay. Nikay! Nikay! Ha, pugni taw na si Toto nga dili mo apil sa gubat. Ay, lagi pagsamok-samok di. Ay, lula sa day, magsamok-samok, magasamiksin ng taon. Ay, manamilit kong Nikay. Pero taon to, mamatay lagi ka sa gubat to. Sula. Wa man kay nahibawaan sa away. Wa ka sukad makakitag sukmagay sa bata pa ka kay ako may matubang sa may mga kontra ni adto. O mahadlok man na sila mabarangan ako. Hinhin in taon ka nga pagkabata pa ka dong. Ah, sige, sige. Di ka pwede ng away-away dong. Ah, sige, ikali, tubang to ka. Lula sabay. Patarong lagi taon to. Ikaw panggubaay, ikag mga, ikaw ba panggubaay, kay ka na kulala? Sama ka, leading man ko. Nikay, yan po lang ko nga di ko mataruyan og pana sa mga kaaway, ha? Ato! Ako ko! Lula sa day! Upang itang mamatay ba? Ayaw ko na binatay niya! Pero sigurado naman kung mamatay kang amawa ka. Naguna-una na lang ko! Ah! Mau. Pinatay na lang ko. Musuog ka sa gubat. Sa panahon na. Wala yun, tanong na ko na sila kanya. Boss. Mamatay na yung kayo nito. Boss, ayaw na na niyo papila sa gubat si Toto. Dili mo gana ka maong mangaway. Ah, kamao ko ni Kay! Ay, ko niyo pa kawaway! Okay. Ulagi. Kuyog lagi ko ninyo. Wah, Lula, ni Kay, yan po ko niyo nga dili ko taruyan og karma sa kaway, ha? Sama niya! Wah! Nikay! Nikay! Maanhing na yun si Toto, ane! Lola, tabangan ko sila. O siya! Apil siya ka! Bantayi si Reyna Santan. Ako ang mutabang nila. Ay! Luwan naman ni sila. Una, nisutol na siya, Kay! Andam na ba ang tanan? Are, ibutang lagi ko ninyo. Lait, tanaw na. Iyalsa ko ninyo, ay! Ah, aray! Saan naman tao ni? Kay, ah, hala! Ibawas ang kontra. Na sila sa atbang sa palasyo. Sa tampi sa suba sa may mga buhaya. Bawanan ta sila sa pala! Dili! Unsa man ang naglupad sa langit? Ah, May bawan na sila sa ilang hinagiba! Hala! May naigo sa mga bana nga gipauwan sa mga kontra. Mubaos kita! Ah, totoo na sab. Ibawan sa mga pana nga nagkayo ang sundao ni Haring Burak. Unsa naman kinahitabo sa gawas sa palasyo? Kinahanglan makatabang pa nila. Si Toto, dili mahimo nga mo appear sa pakig-away sa mga sundao. Kana! Kana! Sige ba! Baos mo! Ayaw ba baos ang mga kaway? Tingog karon ni Toto. Himuot kaayo siya. Wala din siya mag-ungawas ka, kuya. Mutabang ko sa pagpakig-away sa kontra. Kaya ba? Sige ba, mahal na hari? Padayon mo magpana sa mga kaway! Tuwar si Toto. Toto! Ah, uy, Nikay! Anong ikawas mo ka? Ayaw pagluli ni! Nikay! Kinahanglan makatabang ko ninyo. Ah, dili ka makatabang, Nikay. Gubat na ni! Maniguro lang ko nga dili ka mamatay to. Ah, Nikay. Pahikap ako, be. Ah, kung sino yung makeup-on? Ang imong pad. Akong kamot ay. Oh, tara. Kinahanglan mahibaw ko. Kuno siya nagpaabot nimo sa unahan. Oh, aha. Sa pikas kana! Tira! Uy, okay ra ka, Toto. Oh, usa? Okay ra ka. Okay na ko? Usi, okay na ko. Okay na kong mamatay? Okay na ka mo apilis gubat. Ah, ha? Ikaw, sundalo, kung sa pa'y kinugayan ni mo niya, tabangi ang imong mga kauban. Ah, uy! Ni ang mahal nga hari. Oh, mahal nga hari! Nikay, adyos ka ninyo. Oo, pag-amping. Ayaw ka wala ka! Living man ako! Di ko mamatay! Ha! Unsa ka tong iyang gipanulti? Ah, komedya na to yung gisulti, mahal nga hari. Nganong gibiyaan mo man ang reyna sa iyong kwarto? Tuwa si Lola nga gipabantay ko kaniya, mahal nga hari. Gusto ko makatabang si imong gubat. Unsa? Ug unsa imong ikatabang? Pahikap ako si imong kamot. Nganong muhikap ka man sa akong kamot? Aron makita ko nagpaabot nimo ni ining maong gubat. Sige, hikap ako. Oh, mahal nga hari. Makasuod ang mga kaway! Ali ang dakong pultahan! Usay nakita mo ka nako. Nganong misiga ka ng imong mga mata. Mahal nga hari. Kinahanglan mo tago ka. Usa, ako nga hari utago. Dili ka na mahimo. Mananaog ko sa gubat. Dili may tabo nga mutago ko. Kung dili ka mo tago, ayaw gyud pagkanaog dinhi sa babaw. Tungod kinakita ko ang Unsay nakita mo? ang imong kamatayon. Oh, Nakita ko ikaw. Nga diha dool sa dakong pultahan. Sa dihang naigo ka sa pana. Unsa? Nakita kong imong kamatayon, Haring Burak. Anak ka maigo sa pana diha sa ubos dool sa dakong pultahan paingon sa gawas. Tinuod ba ang imong gisulti? Mao ka nang ako nakita sa akong hunahuna. Og mahitabo ang bisan unsa nga ako makita. Oo. Busa, kung dili ka gusto nga mamatay pinaagi sa pana, ayaw pagkanaog sa ubos. Anhi ka lang sa ibabaw. Itugyan sa imong mga taong pagpakig-away sa inyong kontra. Ay, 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 ay. Nagbuhan sa mga panahagi ka sa kontra. Pasalimpon to! Ayaw, ayaw, ayaw ka, wow! Pagdagong bisan lilingan ka, mamatay ka. Ayaw, ayaw, tago. Ah, hala, tuwa na. Nagdinaganay na. Ah, uy, hala. Tunay gipang panang, ha. May kutay sa bisi. Tabog sa suba. Ah, uy! Tunay mga kaaway na nagkupayon sa bisi. Makatabog sila. Hoy! At ninyo ditong napita! Dunay nakatabog! Kaya ba? Ha, sunodin mo na ako. Brrrr! So mga kapatid, way atrasay! Wow! Toto! Ayaw pagbiya ng imong kahimutangan! Nikay, Nikay, ay kabalagan ako. Leading man ko. Di ko mamatay! Mamatay ka! Kung mubiya ka ng imong nahimutangan! Oo, sige. Sige, hindi lang kong biya. Sige, abante mga sunaw! Ay, di mo tingog. Ana! Ah, uy! Boss! Bossing! Anong ako may yatubang ni mo, ha? Nagaw! Ikay song dito sa atubangan sa mga... Dali! Song! Fight! Kana, ako'y sultiyan na! Fight! Fight! Kana! Oo, sa mga may... Anong ako may mong yatubang, ha? Ano ako? Ay, mo makong gitiunan ni mo espada, god. Imo kong tigbason, ha? Oy, ay, ayaw, ayaw na. Busing. Ah, oo, mo ato, bangan. Ara lang ka, ha? Bangkong na ni. Bangkong sundalo, ha. Ako may ibutang sa tubangan. Ah, ito na. Nasuna ko pang kontra. Sa PC sila miyagi. Patay na gyud ko ini. Patay. Mamatay kung di ko mutago ini. Pero kung matubang sa ko sa mga kaaway sari, patay na po ko. Ay, ibo ko ba ni? Kung sabi akong bato nini. Ah. Didigman ko. Musok ko lagi ko. Pahala na ni. Wah! Buyar bikin ako sana. Pana, pana ni, maning lagi ko ini. Ah, ay. Toto! Toto, ayaw diha! Ah, uy, nigay. Ano na? Sama ka. Nagkakamang kayo nga paingon ini. Nakasud ang ubang mga kaaway. Ah, nigay, atras! Ah, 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 ah. Patay na kining man. Ah, ah, nigay. Adios. Mamatay na gid ko ini. Dili pa ka mamatay, ana. Sa bukto na ka maigo. Dali, dali. Pasalipod. Aray, aray, ay, ay. Ani na gid ko mamatay ining kalibutanan ni kay. Kalain ini ay. Ako may una matigdak na lidigman mo ko. Hilom, Toto. Manago ta diri, dali. Tagay, ah, ah, ah. Ayaw kamo pag-atras! Kinahanglang makadaog kita! Panalipdan ta ang palasyo! Ah! Ay, hari! Naara ang mahal kong hari. Kinahanglang mahanaw sa dayon ang reyna. Dali. Ari sa diri manago. Ah, Di kayo, unsa man, nakita na ni po akong kamatayon. Ika po ko. Wa ko nakita, Toto. Di kay, murag, mapildi ko ining maong palasyo. Mapildi ko ni. Dili mahimo. Kinahanglan matabangan na to ang hari. Unsa, mutabang ka sa hari nga, dito na. Gibati ko, Toto. Kinahanglan tabangan ako siya. Pero, unsaon man nimo, ha? Di man ka mga kupan. Ang perlas. Oh. Perlas nga gamahanan. Tabuni sa imong gahom ang palasyo. Toto, nakita mo bang ako nakita? Ang mga kontra nga nagkumpayo sa pisi, nangatagag sa suba. Ipagkaon sa buhaya. Pagkaon sila! Dili sila makalabang, Toto. Adunay ali. Adunay nagputos sa palasyo. Nikay, gamahanan ko ni ka. Aw, aw, ang perlas day. Pero daghan ang nakasod. Patay niya po tainin kay. Dili mahimo. Perlas ni gamahanan. Ipagawas ang imong kayo. Nagsandil mo na sa pangperlas. Ah! Ay! Ay! Atras ang mga kaway ni kay. Ah! Oy, mura raman dianig natog ang rayna. Kagwapa gyud niya, oy. Mahal nga rayna. Mahal nga rayna. Gawas! Uy! Ay, karon dayon! Kilan, magkuyawan malatan nimo. Ikaw na sa Madam Bakotang. Oh, ako! O gitugyan kanako ang mahal nga reyna! Ah, Gawas na! Buyoy, nga ano ko taong pagawson man ko nimo nga ako magipabantay sa mahal nga rayna. Ayaw sa kupakuran ti Madam Bakotang, oy. Nausap man ta. Musaka man sa kabuhi na ko nimo. Gawas! Ano lagi pagawson man ko nimo? Tungod kay makuha nas mga kaaway kining palasyo. O kinahanglang madako sa layo ang reyna. Usa! Uy! Isibat ni mo rayna? Oh! Busa! Pahawa na diha! Makadaog day ka ng rayna? Gawas na! Sige, ay. Ang San Telmo. Nang buko sa mga kaaway, ang San Telmo. Dili, Toto. Malutas palasyo. Nikay, wala makasud ang mga ubang kaaway sa palasyo. Dali na, manood na ta. Atimanon ko ang imong samad. Agay, agay, agay. Nikay, hapit na kong mamatay. Dili palagi ka mamatay. Kay kung mamatay ka, itambog ta sa mga gutom nga buaya diha sa suba. Ah, oo, eh, ayaw lang sa pala, Nikay. Ayaw gani pagpatay-patay. Leading man ka. Ah, Dali na! oh, agay. Unsa man! Dili ka mo gawas dinhi sa kwarto sa Reyna? Dili! Kung maoy na, magpabarang ka? Ano, sige, barang ako kay barangon ta sab ka. Ay, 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 pakuratay lagi. Mukat magkagsakit. Hain naman ang imong gahom. Bidaray ka, Hilda Baramaba, Mabanida. Bidaray ka, Hilda Ba, Baramaba, Mabanida. Ko ana, oy. Eh, ako ah. Ah, ba ha ba ok li ilok lok. Uy, papahanay og triangle. Kawa pa may Pasko. Pabuto. Malusad ba kong salt? Aray, aray, aray! Salbahe sa mo, ah! Ah, nalipong na ko, Nikay. Pagaksa ko. Unsa pagaksa? Ay, pagunita di ko. Dali. Kinahanglan mabalikan ko ang Reyna. Adto ta katambali sa kwarto sa Reyna. Ah, uy, si Lula ka nang nasa taong. Nagyaka. Si Lola! Agay! Agay, agay! Lola Ige! Ano yung ginagoy? Tabangi ko ninyo, aray! Laos sa minahitabo nimo! Ngani nagyaka ka kadinis gawas! Oh, Sa mukha ganing sinang Lula, uy. Samdan ko, Lula. Wala! Wala, dugo! Wala, mamatay na ka, apo ko! Oh, ah, tinuod na, Lula. Mamatay na ka. Dili pa na siya mamatay, Lola. Oh? Ako na yung tambalan. Pero nganong niya magas gawas sa kwarto sa Reyna? Nagibalibag ko sa guwang ungo ay. Kinong mo, ah, Lula. Nasmadama ko kang. Ang tiguang sa bukid nga malimbungon bang imong giingon, Lola? Oo! Nasa sa kwarto sa Reyna ay ugi akong gipagawa. Toto, diha ka una! Ah, Nikay! Tambali una ko, Nikay! Nikay! Mahal nga, Reyna! Oh, dili! Huwa na din si Gigda na mahal nga, Reyna! Mahal nga, Reyna! Hain ka! Mahal nga, Reyna! Lola, unsa man kinahitabo mo sa mahal nga Reyna? Ha? Wa man! Huwa na siya siya higdaanan. Ala, lain na siya ni problema. Di naging kumatambalan ni Nikay ni. Dito na magguto siya siyang gigdaan ang mahal nga Reyna. Naghigda to siya. O nga, may abot itong bruha. Gipagawas ko kay Kay unsa, Lola? O sige, sulti sa bruha. Kuan ka nang... Unsa na na, limtanan na gyud ba sa tiguang, oy. Unsa man ganitong iyang gisulti. Inom kami, Lola! Ay, kulang ko sing kahe. Sama ka para matabalan ako ni Nikay. Mamatay na ko kayo, ba? Kulagpot man sa datong espiritu ni mo, Sorry, Lola. kuan. Mingon to siya nga. Unsa siya man gud to? Unsa, Lola? O sige, sulti sa tiguang. Miingon siya nga Ngao dyan! Ngao dyan! Paghilong kinanumdum na ko sa baan nga po. Ano? Ay, baa gyud mo to. Ingon siya, hapit na makuha sa kaaway ang palasyo. Mao nga unsa na sad ganito. Lami. Ay, Sus, sabi ako espada, itong tigbaso. Karoon na. Unsa yun siya gisulti? pagtarong ha. Unsa siya gisulti? Aram hinumdum ko. Isa man ako sa masakit na kayo, kayo biyang bus. Ha? Unsa? Unsa man to to? Unsa umakon nimo? La, ayaw nang nagtagas, Toto, la. Isulti ng hitabo. Ay, nainumdum na ko. Mingon ang bruha nga dad-on niya sa layo ang reyna. Unsa? Oh, Kinahanglan may bao ini ang hari. Ay, Nikay, tambali una ko, basig mamatay ko. Oh, balikon ti ka, Toto. Aray, Nikay! Aguroy! Sabaan yung patambal totoo. Usa man yun na kasakit ba sing kag aguroy? Unsa man na samad nimo? Grabe na yun na. Be ako na lang. Ayaw ko gilanti, Lola! Sa? Kay sinikay ang gusto na kong hikap na ko. Ay ko gilanti. Ikaw ang Aray. Amaw ka. Aray, Lola. Imatyo na ko diri ya. Sa naman taon yan, uhon pa mata ni mo kapak, Ano oy. dili man ka mapahikap na to? Nasuka sa gamay pa kang bata, ako may sigigligo ni mong amawa ka. Tanang partis mo lawas ako na nahikap. Lola, sa diskarte ni ako la. Mayo lang ni, kasi di pa ko mamatay. Uyab na mis ni kayo. Eh, kung mamatay ka sa ang kanang ni anang samad nimo, ganina ra unta kang naanhing buanga ka. Be, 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 ko na, be. Ambe ko ng imong abaga, be, kay tanaw na to ng imong samad. O, Aray, aray, Lola. O, pag ikaw kahikap na aray, aray ka na. Mingit-ngit na akong palibot. Kaya nakasa akong pananaw, Lola. Patanawa gani ko ng imong samad! Be! Aray, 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 aray. Uy, hala! Hala ka to! Ngano ka, Lola? Hala ka to! Mamatay na jud ka ini to! Napustaan pa, mamatay jud ka ani. Lahom kayo ang samad. Lola, pasiluhan taon ko sa kumasa, Lola. Pasiluhan taon ko nga. Musukol ko ni mo, Lola. Hoy, amaw! Di ka mamatay sa tamad buang ka. Mamatay ka sa taawaw kung magsige kag hilak ining garas sa imong abaga. Ha? Oo. Mamatay sa tetanos kung dili ni matambalang garasa kay nakadut na magyud sa imong unod. Garas. Garas ang buang Nagaras ka. na rin ko, Lola. Naganina na kasi ago, anggaw ni mo, oy. Nagaras ka, oy. Ayaw pagsaba ni kay Lola. Nagaras ni Lola. Apo bitaw ko nimo. Dilim na! Sige! Buhok na silang tanan! Miatras na at ako makaway. Mahal! Oh, Ikay, anong bigawas kag balik? Tuod, salamat sa iyong pagtabang. Nakita ko ang gibuhat. May gipagawas kang kayo pinagi sa imong gahom. Unya na na, mahal nga hari. May daw balita ko para nimo. Unsa ba ka? Ang reyna, nawa siyang gihigdaan. Unsa? Reyna! Reyna Santan! Tanaw, Haring Burak. Wala si Reyna Santang siyang gihigdaan. Dili! Dili kay mahimo! Ganong kalit ba siya nawa? Gano? Unsa ba init mo, ha? Ganong nawa si Reyna Santan? Ang ungo, may mikuha niya. Ikaw! Ganong niya ka? Ayaw na kasuko, Haring Burak. Pero si Lola Iggy ang gipabantay nako sa Reyna. Sa demi tabang ko na niyo dito sa gawas. Unsa? Unya, misode nitong ungo katong bakukang. Og iya kong gibalibag dito sa gawas. Human siya musulti nga iyang dadon sa layo ang rayna. Dili! Dili! Pangitaan niyo ang Reyna! Pangitaan siya! Nikay! Ah, uy, mahal nga hari. Ikaw! Oo. Ikaw ang usangunas magpangita ni Reyna. Kung dili mo siya makitaan, mamatay ka. Na, mura gidangat ini. Samdan daon ko, mahal nga hari. Ako na mangita sa Reyna, mahal nga hari. Ako yugo! Ako sab! Sige, pangitaan niyo ang Reyna. O ang bruha. Ay, kasakit og lawasan niya ako noy. Di man ko makalakaw paspas ini. Ay, Madam, bakukang. Ay, bugat na kay Reyna, oy. Ayaw ka balaka! Kung makagawas na kita ni ining dakong lungag nagisubay ta. May nagpaabot na nato nga kasakyan palayo ni ining dapita. Ngano kita manato ang Reyna? Aron matuman ko ang akong panimaos. Dako Siya! siya kanako kining maong rayna. Eh, pero, abi na kong alalay ka ni Haring Burak. Ayaw nagpangutana. Pagdali sa imong liho. Ay, pero bugat kayo, Reyna. Ay, Tara, kadagmasil mo. Agay kasakit na sa akong paso sa kalawasan. Ay, Kan-akin eh. Imo kong hiluan, Madam Bakukang. Wa ko'y huna-huna nga muhilo sa kaugalingon na kong sakop. Kanaa ka na. Aron mawa ka ng tanang sakit nga gibati nimo. Sige na! Aray, nikay, hinay-hinay lang. Mingit-ngit ang akong samad. Ah, mingit, mingot-ngot, mingot-ngot akong samad, nikay. Pasaylo ako to. Sorry. Nalimot ko nga may samad man diay ka. Kinahanglan ako na ning tambalan. Leading man ko. Leading man ko ni Kay. Ayaw na lang. Ha? Ang ano dili naman kamusugot nga ako ning tambalan, ha? Toto? Saan kay leading man ko ni mo? Kinahanglan akong antuson ang tanang sakit. Kay leading man ko. Mao nga unaw na to papangita sa Reyna. Dali! Bisag di na si Lula. Bahala ni sa buhay niya. Chow, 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 ngano, di aman ta din ni Mano, dining lungag to. Agyaan ko din mo din eh. Tingali doon ay daghang bitin na sa diya sa ubos, ha? Oo, la, katong dakong sawa. Basin niya din ni magtago ang dakong sawa, Lola. Ikay una, ikay una. Wala din sa palasyo ang dakong sawa to. Aw, Nakita gyud akong iyang paglabang sa suba. Aw, tuod, no? Aw, dito. Uy, hala, si Puti. Ikaw ba, Puti? Lair, tingog. Murag bata og tingog. Ikaw ba magbuot lagi ka kung kano sa kamo gawas, ha? Puti. May padung siya sa hagdanan paingon sa ubos. Dali, sundan na to si Puti. Ayaw na! Ayaw na ni Kay. Basin kung nagpaabot na to ang katalagman sa ubos anang hagdanan. Ha? Dali to, hikapon ti ka. Ha? Asa may mo hikap? Ang imong kamot. Ngano lain man imong gitaon to? Aray ni Kay. Unsa man? Patay na ba ko sa imong vision? Wa ko'y nakita to. Buti pa sabot, nga normal ra ang mga mahitabo sa ubos. Oh. Aw, kumauna, dali na mo! Ayaw una, Lola. Oh, oo, saan nga naman ni Kay? Hikapon ko na ikaw. Hala, patay. Tapos makadlok to. Nikay ko, makita ko nimo ba nga naglisod ko ba? Ayaw na lang nag-isulti. Ah, sulti ito diya. Wa gyapon ko'y nakita nga panghitabo Ay, bahin siya. nimo sa unahan, Lola. Salamat. Gaya mat yan, Lola. Mao ba? Lugaya Mao pat na, yun, ah. Salamat. Salamat, hawa di. Dali na mo. Sunod mo na ako. Nagay na. Ay, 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 ay. Oh, ah. Oh, uy, unsa naman ang nasa unahan? Mauna ka na akong giingon ninyo. Ganghaan ka na gikan sa ilawom sa yuta, gikan sa palasyo. Oh, uy, Uy, may sikreto na agyanan gikan sa palasyo, labang sa suba sa mga buhaya, Madam Bakukang. Oh, ay, ay. Aduna. Og ako lang ang nakatultol ni ining maong lungag. Dili na kamo. Makagawas na ta sa lungag. Eh, asam ginato dadon kining Reyna, Madam Bakukang. Adto nato ibutang ang rayna sa dapit nga dili na matultulan sa hari. Unsa man na? Tana pa ka. Huwag ka makailan nga kawa man na. Nagbukal nga kawa. May mga panapto nga gigisi dinhi. Ah! Tama! Kasakit! Si Elmo. Oh, Militok magagnanil mo. Murag magsilo sa mata ni kalakiha da. Pagilong tatoy. Ngano magsilos man kuno kakadili man mauyab. Ay, alam ko kontrahan lang. Sa kay Pataka. Kang Elmo kining gisi nga sapot. Og dinhi siya maghigda. Misinggit sis gasakit siyang paso sa lawas. Oh, ha? Unsa? Mao ka nang nakita ko. Hala, dili kay ang umaabot na day ang imo makita ni kay. Makakita sa day kas kanang nahitabo na siya nangagay. Ug makalabay siya og kalayo, Lola. Sa mga kontra pinagi sa perlas. Unsa na? Sa laktod. Makasugo ko niya. Aron panalipdan ta. Oh, doon ang nagigigahong perlas. Ano ni kay? Nganong wa man nimo pamatang Reyna? Dunay gahom nga nagpugong sa pagduot sa gahom sa perlas na dos Reyna Toto. Uy, mao ba? Mo ba? Oh, Si Puti. Ano sa di ito? Ayaw, ayaw. Hindi man ding pinituya. Apurado kayo. Toto, gusto siya nga musunod na niya. Ayaw, ayaw, ayaw. Oh, makasabot sab ka sa gustos itoy. O, Lola. Lo. Dali mo. Sundo na to sa Puti. Ako ora ning ibutang ang Reyna, ha? Bugat lagi kaayo. Ana siya ibutang sa sagbot. Ay, Madam Bakukang. Ay. Oh, salamat nga medyo nawa ng sakit sa akong panit. Sa ako nang giingon. Dili ka mo magmahay kung ari ka mo magpaulipon kanako. Hatagan ko kamo og inyong gahom kung mosunod kamo sa tanan kong isugo. Oh, ay, ni anabitaw, Madam Bakukang. Nagsunod naman minimo. Ang imong pagbuot, ang among tumanon. Doy, Adoy. Unsa may tan-aw nimo sa kunaong? Wa naman ang sakit. Ha? Naulian na ba siya? Ay, oh, nay, naa may limaw si Uta eh. Tanawang imong naong sa limaw. Ay, utuod. Be, tanaw na ko, be. Be, unsa naman niya akong naong? Ah! Oy! Oh! Di ko palabot ini! Kabati na sa unaw! Madam Bakukang! Tabangi ko! Ibalik ang kanina kong gwapo kay nga naong! Pagpuyo! Madam! Hindi gila ko madawat ang kabati sa kunaong. Makahadlok kay kini, madam. Busa tabangi ko! Tabangi ko! Usa lang ang makapahibalik sa imong kagwapo, Elmo. Unsa man? Ang perlas nga gamhanan nga naa kang nikay. Sige, mupadayon na kita sa pagpalayo dinhi. Ay, Nikay, unsa ni? Unsa man niya itong gisubay nga dakong lungag? Sa man ni paingon ni? Naguna ka na to, Puti. Nahibaw ko nga luwas na ining maong lungag. Nya sa asa man paingon ning lungag, nagsige pa man lugsong sa ilawom. Oh, klaro kayo nga padung ni sila sa yuta. Ayaw una. Oh, nga naman ni kay. Nikay, Ngano ni kay oy. ba ang tamuhilom na kadiya nga nukas? Ayaw una pagsaba, Toto. Ayaw lang di na pasaba! Di ka sabat! Kadto nagipaminaw si Nikay sa palibot. Saba to ka na. Murag dunay nagdahunog. Unsa nagdagong hunog? Tanungan kay tak nagdahunog ko na! Dama! Tubig. Tubig! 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 Kalit mo kong gihaw nga nagsisigot kag tubig kay. Tarungan lagi kita to! Wow na kay kulo na. Nagsisigot mo kog tubig si Nikay. May dahunog sa tubig nagpaingon din hinato. Oo, siya! Oh, Oh, nanang ito. Gibalikan ta ni Puti. Dali mo. Sundo na to si Puti. Oh! Dagan mo, Lola! May tubig na nagdagan sa tulayo! Gigumot ng tubig! Unsa? Ay, komedya niya, Toto! Paspas mo sa pagdagan! Kay murag dunay busat kaning luhag gatong gisubay gikan sa ibabaw! Sa magsakanan na sa ibabaw na inilungan ka. Gisubay ni Kay! Nagtuo ko nga niya tay laom sa suba ka puno sa buaya! Dagan mo na! Kay buaya nagsunod na to! Dagan! Toto! Agakas lola ni mo! Una ta mong paingon sa ibabaw! Basta ka na ang lungag! Sundan niyo si Puti! Dali! Asa mo ka paingon Nikay? Mapaunahin ko ninyo! Sige na! Dagan ka mapaingon sa ibabaw! Dali! Teka doon na natang akong buaya! Paspasi ang inyong lakang. Madam Bakukang, gusto na kong mamatay, oy. Kay bati na kay kog naong. Kung gusto kang mamatay, pabilin dinhi. O paabota ang mga mananaps kagabion nga mukaon nimo ining dapita. Oh, unsa? Uy, unsa ko na ining lasanga? Gipuy-an kini ang mga higanting kuwaknit nga mukaon og tao. O, unsa? Uy, magdalit, uy, dali mo. Kusgi pang iyong pagdagan, Toto, Lola! Ay, mao na gyud ni ang klarong sentensya nato. Makaon na gyud tayo ni sa buhaya. Dali Lola! Dagan! Kinalagi na Mas ano na di kang leading man mag-ubit? Aray, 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 ay, mabali, ayaw mo isalibay sa mong abagat, no? Dagan mo! Niyan ang buaya! Doon na lang siya nato! Mga ka-DJ, gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Perlas sa Bukid. Ug salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.